impormasyon o mga programa nga makapawala sa mga problema o kalaay. That's right! Programa Oras magkakaigsunan ko. 1 minuto ang nagalabay sa tong oras nga alas 3. Mabi pa ta magsugod sa tong programa. Mabinaw sa tag ikid. Ikid nga napadyutsat siya. Saya magbulrog dancing. Ito'y may pagkasosyal ang dating. Mga biyuda yung makapiling, pati mga hiwalay sa mister. Ito ang magandang aliwan sa mga bigo ng kanilang husband. May kaya ka o mayaman, mabiyuda o hiwalay man, magbulrom dancer ka na lang. Ang sarap matuto ng sayaw na tango, para kang nagre-wrestling, para kang nagjojodo. Kung ika'y lalaki na mahusay magturo, Hello, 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 hello. Kumusta? Kumusta og mayong hapon sa to mga suking tigpaminaw. Adresan 99.7 gramos nga real radio. Ang saan naman tani? Side radio tayo.
99.7 FM Shine Radio Toledo. Nagpataka na mula kong lito ka na. Ay, itong oras alas 3:06 na sa kapunon. O niya, welcome! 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 Welcome sa tuwang tulumanon. Ang tulumanon nga ginapaminaw sa tanang taga Toledo City. Sa tanang mga alien o sa tanan nga mga langmananap. Kumusta? O daya mo kalimot ha, adlaw karon nga Biyernes. Sa una mo ingon sila bastag Biyernes ting lupal sa wakwak. Karon kay Biyernes man, apuyo sa balay. Okay, Biyernes man doon, ugma sa bado. Biyernes, o niya, Petsa 24, ding atong bulan sa Abril, tuig 2020. Ay, naminaw na yun ni ako nga amiga ay. Ay, mayong pagpaminaw ni mo diha day Eb Kapalongan na. Naminaw in town ni siya kinigwapa kayo na ako nga kining higala. Nga dugay dyan kayong wa nagparamdam in town ako eh. Nangluod naman siguro ni nako eh. Naminaw ni siya sa kuan. Napa ni siya naminaw dito sa United States of America. Diya sa USA. Mayong pagpaminaw ni mo diha day ha. Salamat kayo day nga naminaw kag balik na ko day. Happy na kog di na ka maminaw na ko day. Happy na kog magbuwag nagsita day. Ala sige. Wa magkukandam sa kuntig mo karon. Ako tong ipangutanag balik katong akong gipapakuntanag gapon. Nga wa gipangutana ni Inday Tanine. Kina si Inday Tanina lupig pa ni Manong Tikong kalimtanon. Noon, ingon sila walay gahom sa kalimot. Wabi tayo gahom sa kalimot. Pero naitambal anang limtanon. Ikaw juday, wadyo ni mo gitagan sa itong mga kaigsuunan gahapon na. Ang ato ang pilay edad o kanus atang natao. Gusto lang kumasayod sila kung kanus atang natao niya. Ay lang yung butang ito kaya rin din yung may bawaan ang atong edad. So saon na lang na ba ko gipanguyaban niya. Nirba ko nga 32 pa ko. Bastido na hinong ko ato gibahag na. Ay alas 3:09 na sa kapunon. Mayong hapon ni Dodong Jojo Haranilya da sa Kawasa. Mayong pagpaminaw ni Mudadong niya. Salamat kay Dong. Pila na kayo nakasakyan ng niagi da sa Kawas Dong. Kaya muro paminaw na ko ganihara kay kadang nag-inihipanay. Ganihara kang nagsigig ihapan ng sakyanan diya sa Kawas. Ay, Dodong Johannes, salamat mo Dodong Johannes ha. Pag sinina dong kay basin mapanuhutan ka dong. Ay sigubo-hubo dong. Makitaan ka kay Rodong basig tangagon ka. Pero pinangga kayo na ko ni bataan eh. O ya, bayang hapon ni Dodong Junel ha. Dire sa to ang atong kapartner dire. Mura pugog na namin kay Bildo man eh. Abi na kog ako din ni ako de. Musugot ka dong, kabaylo tagnaong dong. Dong Junel, di ka musugot dong. Ayahayan ako O parehas pukog naong ni mo dong manguyab jugog dagan dong. Mga sawa kog 5 ka buok. Maayong hapon Manong Tikong. Salamat gahapon sa grasya nga gihatag nimo. God bless. Si Sami ni. Salamat nimo dadong Sami. Pagstilan pagkagwapo ra ba ni dong Sami personal. Grabe pagkahamas gud sa dagway. Prag ang gamit siguro ani dodong Sami. Nagamit siguro ni siya perla nga blo. Hamas man kay gnaw. Salamat po nimo diha dodong ha kay bisan og unsa ka pitos og unsa ka lisod. Imuha gyapon wing welcome sa inyong balay. May nagtuok og maghukad mo diha kay naglungag man mo. Dugay gani kung nilakaw kami ni Dodong Johannes aron agdahon may paniud to. Wa jud mangagdagan. Abi na mo pakanon mi nimo diha Dodong Sami. Pero salamat sa mi ha. Bisan to Dodong nga ingon anak ka Dodong. Daghan kayong na-inspire sa imo ha. Unsay spelling sa inspire. Daghan kayong kuan ana na lang ay lang ng inspire.
kayong nihanga si Muha. Salamat kayo ni Moda Dodong Sami. O Dodong Diamond. O siyang asawa nga gwapa kayo, mura po kamunggay. Salamat na Dodong Diamond ha, nga imo mag-welcome sa imong balay. Nindot man ay kagbalay Dodong Diamond eh. Daghan kayo kanang tanom. Di juga magkasakit niya Dodong Diamond. O niya, di juga maglisod kay daghan kay kagtanom diha. Imo ng utano ng punuan o mga dahon sa bumbin. Nga subakan ni mo ka ng kukos manok. Awa na malipay na imong asawa na. Ay, nawala ba? Ay, ako ni tanawan akong Facebook. Ay, salamat kasi nagtudlo na akong Facebook, ha? Kinintiguang na tadi, pita ka mao mo Facebook. Nagitudloan in taon ta sa tuang suod kayo nga higala. Dala na ko i-mention ang pangalan kay Basil nga di na ko kaulis mo, Ay, mayong pagpaminaw ni Dodong Angelito Hiruela, ang batang ama. Sus. Sa una, kino si Dodong Angelito, classmate biyani sa una sa electronics. Diha sa TESDA. Grabe ni bataa mo daglanay. Ano mo daglanay o kanang kuan ba kanang ayon ba ayon. Ay, Dodong Jubens Borgonia, ikon sa man mo ni kuan ay, ikon sa man mo ni Borgonia. Basta Borgonia apelido ato. Ini ba mga Borgonia, mga gwapo na ba ni? Jobens Borgonia, God PM DJ. Di lagi ko DJ. Manong tikong lagi, basta lagi napa ko nadunggan nga DJ kuya o unsa nga pangalan dia. Bunalan jud mo ani akong sungkod ba. Basta kay manglabhag yun ka ng sincere yung lubot. God PM, kumusta ko sa akong mga anak? Sila si Jewel, Nika o Glad. Gikan rin sa Yame. Explorer of the Seas. Kuyawan, Explorer of the Seas. Tungang gabi na dire. Manong tikong, gikan ni Inday Ib Kapalongan. May pagpaminaw ni mo daday Ib. Tungang gabi na dihaday. Naday tunga nga gabi dihaday. Dihaday na tibuok. Pa-shoutout ni Kriste pag mata na oy. Natulog na day. Pukawa day haron inig mata. Igna nga matuhog mong balik. Hello ni Jobens Borgonia. Sige man ni si Jobens. Pa-shoutout ni Kriste. Sabi na ko Crispe. Oy, naminaw ko usab next time kay mumata pa ko sa iyo. Sige, salamat ni mo day boy. Gimingaw in town mini mo day. Kaming imong mga higala. Gimingaw ni mo. Oy, naminaw man nato si Dodong Mark. Oy, ang apelido ani kay Sanchez. Kung sa mamong JJ dong. Igsuon, igagaw, igampo. Oy, ingon siya. Hay lang ko sa akong asawa Manoy Tikong. Si cute lady. Puting cute Kana kay cute na cute yung kay na. Kinsa mas cute nila ni Inday Tani dong. Cute yun si Tani no. Cute. Basta cute. Dagan mo kong klase sa cute ko. Cute nga uhipan. Cute nga kiningkuan. Si Tani cute nga tao. Kay tao man na. Hindi man na uhipan. Gikan sa numero nga 504. Lolotex. Kuyawa Lolotex. Kuyawa di Lolotex. Manong tikong lang kay og maglolo basin malain ako glitok ba ingon ako Lolotex. Makasa ta dira. Manong tikong lang nang lolo kay malolo niya na natog basa. Sao na lang. Ikaw siya kumusta? Nagbagilan tanday ko. Okay, rindaon ko kung kinsa man yung 504. Salamat sa imong pangumusta. Mahita na imong pangumusta, pakapina na nimong bugas.
Oy, naminaw na to si Maribel. Ha? Unya Maribel Heraldez. Matod pa ni ay. Good PM Manong Tikong. Ngayon jud mo da. Ngayon gud daw na. Ngayon si mong kagarta. Oy, may pagpaminaw ni Inday Jimlyn Oliveros. Taasag nga na ni bataan eh. Okay kayo. Pag mag-exam niya sa eskwelahan, mahuman na lang yung mga classmates siya, wa pa mahuman og suwat siyang pangan. Jemlyn Oliveros Almento Olitres Sus Mariose. Mayong pagpaminaw ninyo da sa gaas ha. Naminaw sila tanan da sa may gaas. Unsa man ning nisyan sa una sa DYHR? Unsa man ning nisyan? Taro nga pag-text niya, mura mo magtiguang hinoon. Kini inyong tiniksan. Tiniksan ninyo ba? Gamitan na ninyo kipad niya, mura na gihapon kanang kinakaan sa etik. May pa'y nagsuwat na lang mo, gihandwritten na lang ninyo. Unsa etik mo nato, Manong Tikong? Karong todo at pagkahat ninyo eh. Ako ihatag karon ako ang tigmo. Wala ko tigmo eh. Wala ko tigmo. Ang ako lang ipangutana ninyo unsang pizza ha, unsang bulana ang akong birthday. Kung makatagan mo sa pizza o buwan sa akong birthday, ay lang ang tuig kay mailan na itong edad. Lagi ko panguyaban lagi sa text lagi. Katong among silingan nga ng libod o ganing kaldirin. Manong Tikong, bata man ka. Kung si bata ko daw na may nagtutoy. Kanang bata kanang nagtangag sa tutoy sa inahan. Kanang gakit-kit kanang pasas. Kanang pasas sa dughan sa inahan mo ni bata. Sige may paminaw nimo diri sa ibo. Sus nganong karon pa mo text. Oy sige mo na mo paminaw eh. Bugaya po ninyo mo text eh. Matagan ta mo bugas. Kaila ka oy. Kaila ko ngano gutang wa ko kaila ni Bududong man. Kato man ning gwapo. Gwapo puyuson. Oy Rizaldo, may pagpaminaw nimo na Rizaldo. Kato man ning kontra ni Panday. Pebrero 31 Manong Tikong buot po ka. Imuha na lang ng Pebrero 14 para idungan sa Valentine's. Maribel Heraldez, Manong Tikong, pila di ay kabuok giogom ni mo nga loy agay. Loy bagod taon ni ay nga wa man ko loy giogom ay. Imong birthday kay July. Buot po ka. Manong Tikong, ang suki ni mo paminaw. John Por, imo birthday Mildred din sa poblasyon. Salamat sa imong pagpaminaw diha day Mildred O niya sa tanan taga poblasyon. Mayong pagpaminaw ninyo sa poblasyon. O itong oras 20 minutos ang nagalabay sa itong oras nga kining alas 3. O niya hangtod ata sa alas 4. O niya ang atong pangutana kung kanusa ang pizza sa kong birthday o kanusa ang bulan sa kong birthday. Katahon tamong tanan. Imbitahon tamong tanan o niya bring your own baon. Pagdala mo ginyuhang baon. Di mo ko maghikay. Magkuhan ta dito mag Bible study. Ingon si Dodong Mark ay nagdog mini cute lady bisan mag-unsa pa mo diya. Bahala na mo dag mag-unsa mo diya. Kamura bitay mga luya. Chat si ko na text si Dodong Junel basi ganahan mo apel ni dog niya. Ikaw dog ganahan ka mo dog ni. Andi Dodong. Bahala pag dog mo diya. Para na ko
Man kong kay June 7, 1969. Grabe siya ng 1969 eh. Edad ba ni Edad ba ni Dodong Rex Fernandez? Joke lang to Dodong Rex. Wapo ba si Dodong Rex ba? Tanaw na ko ganiha puting pagkadakdaka sa langaw puting balia. Puti sinawag o din tohanan eh. Oy, naminaw. Asam ni, buhat may ugbatay, pagbuhat bugbata de. So, na pagbuhat ng bata ito. Kining dugay ni mohang text Dodong Mike. Padong junis kining kuandong. Padong junis kining gitawag na JJ. Ang ibong birthday kay June 4. Pastila ni si Dodong Jupiter Epele. Kinasong Jupiter Epele. Akong tawag ani niya kay Totske. Katong moingon ba nga, ako ang bugtong hari nga nagatibak. Tawag nila kana ako bahaghari. Panog makasala gamni kamo kana ako. Ay lagpot jud mo slayo. Totske, may pagpaminaw ni Buddha Totske. Badong tikong shout out sa kong pamilya. Pamilya Tigas. Grabe nga Tigas ko din eh. Gahi ko din eh. Diya sa Negros Occidental, gikan ni Sherben Tigas sa Kalunasan, Cebu City. Stay at home. Sige, sa mga gusto mo tawag, tawagi ko ninyo sa kong numero. Dara ko numero eh. Asa ba ito kong numero eh? Ay, sa mga gusto mo tawag, tawagi ko sa 0905 697 4491. Kung balik ko na 0995 697 4491. Na ini chat na ko diri ba nga puro sa banay sa katawa ang iyang send. Muragwa na kay monhaw na ang isulti diya. Ato balik ko na itong numero 0905 697 4491 ha? 0905 697 4491. Magmahay gun mong di mo manawag ug asa mo dapitan na minaw diha karon. Kay kini ra bang akong ipanghatag nga kining hinabang nga kining mga bugas o kining uban nga kwarta. Basta mahalin tong ato ang kulapo nga gitapok dito. Katong ato ang mga kuan, katong mga lata. O katong gikupras. Matagan jud mo na mo diha. Basta tawagi ko din yo kay wa ta kabalo. Basin ka mo may akong mahatagan dihag bugas o kining mga dilata. Manghatag ra ba ko kay si Inday Edit diha sa Ibe purified drinking water. Sos nihatag na kog usa ka sako nga bugas. O niya ang pangalan sa bugas Sinandoming. Pagbitbit na kog Sinandoming puting ibuga ni nang Amelia. Tay sabi ako ning tubagon ba sa muka po danay. Hello? Yes, Dorotex. Wako sa buwan sa mga sinultian eh. Hello? Kinsa man eh? Si Ian Lolotex. Gian! Yes. Ayaw lagi ng lolotex, lolotex ka. Kung saan mo kayo ka? Manong Tikong. Manong Tikong, okay. Ayaw ng lolotex. Masayop, naglito ka na. Ano ba lang na, tiguang mo na, dili ko di ay. Paniti oh. Diba, pati pa. Di pa makaingon kag. Tiguang judi ay. Dahil pila ba edad mo dahi? 74. Kita-kita ra dahi. Akong mama, magsilimang kaminaw din. Kusog man diri ang volume sa sala, so nisud ko sa kwarto kay mo iko niya. Kinsa may pangalan sa mo mama dahi? Wala siguro ka mga open do, diri siya may planta. Masa na? Mga opendo. Kinsa man na dahi? Kinsa man na dahi? Diba nga open do bang nailan dire? Tasa kinsa man na dahi?
Ha? Kinsa mo na? Di, akong mama. Wala siguro kakaila kay di mo kayo ni lagan akong mama. Lagi kasi lagi pangalan si mo mama lagi. Si Victoria Opendo. Si Victoria Opindo daga pa ni mo mama day. Kay Guwang. Sugot ka day manguyog ko mama ni mo day. Uy, ayaw pag na kita. Di ako mo ganina. Di sa aking agim eh. Din man. Di ba? Kaya nang ganyan may nangungag bugas. Kita ka na ako katong kaupaw. Katong nag-ansyos. Dili, di mo sa tiguang. Batanon pa man to. Ako to day. Nag-jacket o black. Dili ay. Dili lagi sa ikaw. Katong gahubo bitaw day nga banid ang tutoy. Ako to day. Wala, gusto nagbubo dito. Uy. Wala gahubo dito day nas kwarto wala mo sudla. Alam ako, tayo na siya ng private ko. Sa private ko taon eh. Day! Busukot pa ka manguyab ko maman mo day. Daka ba na maman mo day? Yun, naminaw din si mama, nasa sala. Kasi ito pangan Victoria. Yes, Victoria. Victoria. I love you, Victoria. Ako mama, maminaw good. Muna, wala may trabaho, biya. Wala yung quarantine, wala yung work. Kaya ka nga, mahatag kag numbers, dali-dali kong dial. Awaha. Day Victoria. I love you, Day Victoria. Natawa ayaw. Day Victoria, huwag mo sugod ka na ako, Day. Ako tong ihatag di mo tanang kabaw na ko, Day. Tanang kabaw o tanan nga mga baka na ko, Day. I-apel po ko tog hatag di mo, Day, hasta ako ang mga manok, Day. Hello? Anak mama, request ko siya. Ay, sagot, pastorya ako na mama ni mo, Day. Ha? Pastorya ako na mama ni mo. Na, ayaw sa maminyo. Gusto ba kung mama, di ko ganahan. Ay, naunsa mataka mahadlok, magagmaminyo, ay ga. May nang maminyo ana na ako siya kay maginansya na ko niya daan. Ayaw ko Kaila siya ni. Ako, kaila ko ni mo. Mas nindo, tinuna na kaila na tadaan. Ay, nakaw sila. Victoria! Kung asa bang kakaroon, Day, diha na lang ka, Day. Request, sige, kami talaga. Sige, unsa man yung request kay ako ng pangitaon. Day! Mag-istoryahan na, good kadukay radyo kung nangita ni mo sa Friendster, Day. Friendster? Wala na. Switch off mo ng Friendster. Magbuot baga nga Friendster pa man akong gamit karon. Wala. Gusto ko Facebook ng content. Sige, Day Victoria! Ay, siksaba, Day. Day, kamusta na may Victoria, Day. Nag-storya lagi mo. Tubag ako, mama. Yun namin sport ko. Namin sala. Day Victoria, baloy ka na ako, Day, ay. Sige, siya ganta ko nung halik. Sige, halik! Iyo kayo, i-gis mo gulit ng mama. Day Victoria, huwag makatilaw ka ni kung halik, Day, nga grabe ka grabis, Day. Basta kay Nalingaw lang ko mama ni mo, nakamata, natog, mantag mo na. magpangita juga ka ng ngabil sa kanang itoy, Day. Tuwan mo speaker dito sa gawas, so nakamata siya. Ay, nakamatay mo, mama, Day. Day Victoria! So, nagpiinit na kayo. Day, kaya mo, Day, naman tapa, Day. Ako anak, Imong anak, daga pa na imong anak, Day. 10 years old. Dili man kasi mong mama, Day. Ikaw na lang, Day. Ayaw, hindi na ko magninyo, kapoy. Daga pa maghaka. Hindi ko yung anak, pero daga pa. Mayo na, Day, kay ginansya na ko daan. Sige, Day. Pasinon niya ka ng mabunalan ka di haglipak, hinon, Day. Day, unsa may tubag sa itong pangutan na mga pitsaha o buwan na ang akong birthday. Ni, wala ko yung idea. Wala kayo, di patakail. Sige, kuan. July 4? July 4. Sus, hapit ko, Day. Nak, Hapit yun, maigo, Day. by birthday, wala man siya na kuan sa exact date. Pero mao ang month.
Sige day ato lang tan-aon day kung insakto ba na day ha? Karon inig dayong bye-bye na ko ako manang i-rebel ang tubag day. Okay. Sige day. Salamat daw niya igna day, day Victoria day ka makaigstoryanan ako day. Request lagi siya lagi. Ingon siya. Single. Unsa yung request? Halik lagi or kung sakali ikaw ay lalayo sa mga kanta. Sus paborito ra ba kina na kong halik day labi na katong alok? Kunya pinaka paborito po na ko nga kanta day katong chula. Dali kanta chula. May kanta chula. Paminaon di ka. Wala ko kadungog. Katubitang moingon nga chula dito, chula dire. Chula anay tanduha. Bakit tungog na? Basta ko kadungog. Ay, na may kanta na. Gusto pala ma-release ang album. Ay, sige na, salamat kayo sa imong pagpaminaw day. Great na imong mga silingan diha day. Sige. Sige day. Great lang ko sa akong friend, si Minya, nga I don't know kung naminaw ba siya. Sa akong mga relatives sa Planta, Upendo family. Sa akong iyab mo nag-work, camping, yata mention. Ay, kasi may nga si mong uyab day, Junel day. Ba? Dili ka kabawan na basta kumon siya nga name. Ay, sige day, di ka gusto day. Ako lang mo mauyab day. Di ka ganang tiguang day. Di ka ganang tiguang. Wala ko nag-ingon igwanahan, pero kanang mo ko uyab, so okay na ko siya. Ay, nindot na day para challenge ba? Hindi ay sa mama nga, pero minaw ni mo sa kong tiya nga, si Tia Wave. Makara na siya. Sige, maura na day. Regards niya ko ni day Victoria. Huwag magod siya, good. Ay, nakadungog day siya. Oo, naaman. Ang among friend naman siya. Saan lakad naman siya dito. Day Victoria, kung nasayod lang ka day, ikaw ragod akong gipangandoy sa tibok na kong kinabuhi day. Kabantay bitaw ha, nakakon ka na mo, dihaon niya. Ari ako dito, hadlokon ko ninyo. Dora bitaw mo ha, Wa magay ko mahadlabat kamo pa. Sige day. Ari ako day kay makaari mo karon day ug wala pa ilas 4 maabot mo day makadawad jud mo kanang grasya gikan ako day. Wow! Unsay wow ulam. Ito ay makuha ko po. Ay sige diha niya ni Victoria kay mag-date may mga on may atong chulibe. Dili pwede ang ka. Bawal, the penalty. Paglakaw mo. Init po kayo. Init kayo. Ay ikaw lay ari day kay kita lay mag-date sa Jollibee. Ika ba dito ng Jollibee, take out naman lang ang ilahang serve. Di masik na busod adto ra sa gawas mga on. Palit naman ka ng bihon o ka ng munggos. Okay ra lang ni ano. Naman ko'y kanon din na giputos og saging. Humot na. Ay, humot ko tanay. Sige day, kay basin niya kuan day. Sige, request lagi sa kong mama ha. Ay, ako lang paminaw og makapli ko anang imuhang unsa to. Bitaw no, kay deliver siya mga love song nga karon nga oras, diba? Ay, kamao maligi kiday may magandi jihon day. May pa, ma-apply ko dara, pero bati man akong tingog lucky. Ay, pwede ra na day. Ang pangalan sa imong program, ang title sa imong program kay Sign Off. Isa? Kinahan ka. To closing time day ko na. Atagan di kag program pero ang title kay Sign Off. Wala rin ka paglaan na sa station, kaya sign off naman di ay. O magtingog ka day pero off ng radyo. Sige day, salamat kayo sa imong pagpaminaw day ha. Sige, welcome. Sige day, bye-bye. Amping na day. Ikaw po. Bye-bye. Mama, chop-chop. Bye-bye. Ay, bye-bye, bebe. Bye-bye. Sige, bye-bye. Thank you. Ay, ampingin na itong anak niya. Yeah, go. Baka na nagtaro niya, patutuyan na. Adi rin naman yung matutoy. Adi na siya matutoy. Ako naman eh. Ako'y tutoy. Sige na, salamat day. Sige. Welcome. Bye-bye day. Bye. Ang birthday ni mo manuntikong
Gapon, April 23, 1997. Ay, kabata na ko dahil 1997 mo po. Salamat kayo. Numero nga 5, 6 o 3. Rumble target pero di mo ka daw kay Wiseware 3. Kinsa man eh. Hello? No. Kinsa man eh. Si Leon Villaperte, Manong Tikong. Leon Villaperte, taga-asa magkadong Leon. Sa populasyon, Manong Tikong. Ikunsa man mo ni Tiger. Murag, igagaw na, igagaw. Tiger Villaperte. Igagaw. Ay, gagaw dahil mo. Asa man dapat sa magsaysay inyo dong? Di at ang Sir Chris Gako, sir. Ay, Sir Tikong. kailan ko ang Dudong Chris Gako, kanang buotan nga pulis? Mayo pagpaminaw, i-regards niya ko na inyong buotan kayo nga si Chris Gako ha. Ako inon niya. Sige. O niya, dong. Ano Sir. ba edad mo dong? Bata pa ni Manong Tikong. Pila edad? 53. 53. Ha? Kita-kita ra. Magwang lang siguro kag mga 1/4. pila ka ligo. Magbuwang ko 1/4. Sige dong, unsa may imuhang tubag sa itong ato ang pangutana dong kung kanusa ako ang birthday, pizza ug bulan. June 4? John 4. 4. Kinsa may nagtudlo nimo? Sa Inday Mildred. Ikaw kagiron. Ha? Dile. Ikaw kagiron. DJ Mildred. DJ Mildred, Inday Mildred. Bunalan di gani ko sungko dong Inday Mildred. Mura na sakto. Katawag ni Manong X. Unsa? Katawag hata eh. Ay, depende kung gan ko padagon ta mo. Akong insakto inyong tubag padagon ta mo lain sa kayog de. Salamat tayo. Wa pagani kay kakadaog. Wa pagay kakadaog dengan kagsalamat. Bay mo nang maguna kaysa maulahi. Ay tinuod po. Sige daw, salamat kayo sa inyong pagpaminaw daw. Regards ko sa inyong mga silingan nga gwapa way labot matignaw nga. Okay, salamat. God bless. Sige daw. Sige. Unsa man na daw makaon na. Lamina tuslog na sa sukang halang ba? Nay suka, nay sili. Sige daw, salamat daw. Bye-bye dong. Sige, bye-bye. Abyo dong. Love you to. Okay. Sure ka man ko basta mo aray lagi ka, basta kay palaila yun di kan Dodong Rex Fernandez. Basta mo aray ka na kay gasagi ka na ko na may dagang bugas diri si Dodong Jason ato ni Holman. Sige day, ari ako day, basta mo aray ka day, makikita ka na ko personal. Kagag usa ka libong nga gakos o 500 nga halok. Daghan ang mga text na murag di man ako mabasa tanan eh. Manong Tikong, lingaw kayo maminaw ninyo ni Daujima. Lingaw kayo maminaw ninyo Daujima. Ang ayan sa man eh. Mawa akong katugo ninyo, keep up the good work. God bless your station and more power, Sidlaka. Puting Sidlaka. Sidlak pa ni sa ulo ni Dodong Rex Fernandez. Ingkong Kiko ay pagsuwa eh. Ingko Tikong na po. Unsa man eh?
Akong tubag sa imong birthday kay John Por Labdo taga Amcha. Sa man ni dapit ang Amcha? Mura man ni katong kanta nga Amcha, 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 strike me. Mo siguro na. Amcha. Dagang naman ning answer John Por mo na tubag. Ay, pabuta lang kung sa saktong tubag magdali-dali man mo eh. Good pay manuit kong. Akong answer ana kay ikaw ra jud ang nakahibalo. Sa imong birthday kung unsa nga pizza si Jason Dainde sa San Carlos City Barangay. Oy, Dodong Jason. Unsa man ni naman ni layon eh. Kalit mag-show din layon eh. Oy, may pagpaminaw sa tanang mga taga San Carlos City kung pwede pala mo anak kong San Carlos eh. Mo anak juga manghatag ko ninyo kanang kuanda kaning pahalipay ba. Hello? Ay siya nawala man eh. Hello? Hello. Kasi kita, suko na ka! Mayong hapon, Pilipino. Ay, mayong hapon, buni-buni. Kitsa man eh! Tuan ni, sami kita ni pwede. Tumuhan sira na. Pwede kayo si Dudong Same. May pagpaminaw ni mo na Dudong Same. Awa, yung wala gimi katogali kasi minaw, paabot. Wala mo katog, sadaan pa inon ko ano inon, giahak na. Kaya ang lingaw, katawa mo pare. Muundang na lang kong yaw-yaw, Drake. Di man di mo katog diya. Ay, tayo siya, ako ni basahon tayo siya na ini-text na ko ay. Ingon siya nga, naminaw mi ni Sindara, Rachel, ni Swete, o ni Cecil. Ay, katong gwapa nga taga-Talavera. Ingon siya, sana all ko no. Makita man na sa bahala ka diya eh. Naminaw dito mga gwapa nga sila si Sandara, si Rachel, si Swete o si Inday Cecil. May magpaminaw ninyo di Inday Cecil. Hello? Hello? Ay sorry kayo dong ha. Okay na. Okra. Dong! Unsa ba imong to? Si Dodong sa amin no? Kami ni. Oy, kumusta man dong napay daghang bugas na dong? Wala pa na mo makuha ke. Amo panggi. Dorno bagi. Tanaw na mo bagi. Napamamibugas. Nakadawat ni ganyan buntag. Ay nakadawat mo bugas kini ng buntag. Ako nang kuwag balik ko eh. Ayaw lang. Ginahagi mo yung tanaw ke. Mahalo ng bugasa. Ay mahalo ng bugasa ng bratohon naman ano eh. Mahalo sana mo. Naghatag ka na doon kay si Kuan. Si Dodong Sky o si Dodong Dennis Nilias. O niya karon napagay daghan nga napagay ni sponsor na to, nagpaluyo na to si Inday Edit Killer diya sa ABC Purified Drinking Water. Nya kini ato ang nagpaluyo dong, sila gud may ni dool na to ani dong ha. Mahay noon. Sa ni Inday Edit Killer pagkabuutan. O niya iyang bana kay Amerikano. Sus pag sunahinay lagi agas ang dugos kong ilong. Naman. Nisiga akong mata og ni agas ang dugos kong ilong. Di man ko kamo mo English. Nasuli ay. Sige dong kanang unsa may imong tubag sa kong pangutana dong? 1986. 1986. Oh yeah. June 18. June 18. Yes. Ay sus hapit siya dong. Hapit eh. Hapit siya dong porte yung layo ah. Sige, matamaron na akong answer. Sige, great sa ni mo asawa na si Kataway. Great ko sa itong asawa nga. Butan kayo, Papa. Mga taon ni nanglinyag sa'yo. Kadlaon taon ni bangon. Panggaan dyan na dong kayo. Di ka na ni mo panggaon dong ako na panguyaban dyan. Oo, pero ko kinamay dagang bugas niya. Sige dong, salamat kayo dong ha. Salamat kayo. Sige, pag-amping mo da ha. Kamu sage. Sige lang, naghuman ako din. Matuog na mo eh. Sige.
Ayaw sa magkatogoy kay programa pa man sila si kuan si Dodong Johannes. Natug na gyud gipatay. Wa mananghin tawhan ka, wa ka mananghin ako ha. Manunti kong i-great midere si Janjan ni sa San Carlos City. Permente mi maminaw nimo bisan mawala-wala ang signal kana. Bisan mawala-wala ang signal. Aminaw gapon kat muspunuan si kini sibuyas. Manong kangkong o Lolo Bose from Mr. Si Lolo Bose pagsuod dia Lolo Bose tong Dodong Janjan. Alaan na tayo si Lolo Bose, daghan na naging si Lolo Bose na Ako na mo yung mga Facebook niya, makailagin mo na ako. Mayong pagpaminaw sa tanang mga taga-Negros Occidental gikan ni Sherben. Mayong pagpaminaw Dodong Sherben na naminaw na taga-Negros ay na maglisog lain ha, kay maglisog galing maglain, lubagong ko na inyong liog. Ay joke rato ha, di siya kumulubag og liog Hatagaw niya damog radyo diha, sponsoran damog radyo. Ilisan na yung mga radyo diha kana inyong gigamit karon ha. Kung naminaw mo sa Shine Radio karon, hatagan damog radyo text ko ninyo. Pero katong radyo ra pod nga Shine Radio ray paminawon. Shine Radio ray makuha sa inyong radyo. Dahil sabi mamasa sa kabidaghanan di naman yun ako maato kamay lang tag-oras God pe manong tikong liyan ni kaila ko ana sa dool ra mami balay tinuod gwapo na siya murag nagamit og perla nga blow. Ako gwapo bambog ko pero usaray akong gigamit. Ang gigamit ako ara yung asawa. Awan ako lang gigamit pa ako ra yung asawa. Hello? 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 Ay! Hello? Pick up? Tarunga sa naday! Si Cory. Ay mo sa rin tagay Ako na rin. Ari. Ay mo sa rin, imna! Ari. Okay, imna, pulutan! Ikaw na. Pulutan na dala! Kwaknet nga pinirito, pulutan ka na! Mana? Ato na ko! Ay sa, pagitan na ko man. Ay sige, kinsa man niya Mugriti ko sa imong birthday. Kinsa ni mo? Adi, katong itisyo si Lando. Lando! Tagamsa. Ate ka amsa! Asa man dapit? Dong, asa man dapit ang amsa dong? Kabituran, si Tiolit. Kabituunan si Tiolit. Unsa may trabaho ni mo dong? Kanang furniture kanang para mga bangko ba, pero lockdown lagi, wala standby ko karon. Kwartahan din Furniture kanang mga bangko ba sa mga eskwela, pag-school. Sige, tapila man na mo ang bangko na dong. Mahal na, 750, mahal na, 1,000. Nakay ka ng kwanda dong, nakay electric chair. Kompleto rin. Mupalit niya ko ng electric chair mo dong. May palugay para di na matukar mo rin yung Mo na akong gamiton dong, ilisan ko rin, likuranan ako dong. Ito ko dong Dahil pa, Lisa doon na, kukuha rin ko, tagdan ko sa yung birthday kay Iwang Kwan. Sige, kanus aman. June 27, 1974. June 27, 19. 74. Hala! Apit, Hala! apit yun, apit, wala matagi. Hala! Puting layo anong. Pati layo ari yun, layo bitaw di ako rin, bitaw. Wala pa, ulit ako ako, nangita balik ko, ray ka, ulit. Mangita ka? Ngita wala nga Search sa Google.
Kaya ako rin nag-usar rin. Nag-iisa na ko rin kay Diara ko samsa. Nagbantay. I-search lagi sa Google. Ha? I-search sa Google. Google? O, Google. Ikaw tao sa Google. Daw makita niya sa personal ka murag Ikaw na mga joker kayo ba? ganahan kay kuno budong niya sponsoran niya may electric chair diri dong ay para nakuran diri dong. Awa, ikaw lang suro yan sa mo amta. Sa mo mga siyap. Ya lain mo ko mo anak ko dong kay magdama ko lingkuranan ni kule. Oo. Mga disipong company mo ni. Ay ay. Padadon ko ni mo lingkuranan. Oo. Mga disipong ba? Company. Bantay bitaw ka dong. Ako dong basta musulti gani ko dong buhaton da ba ko ni dong. Oo. Yeah. Kaso dagal kurada ni. Dili lang. Na utang or amo lang pangayoon. Oo. Hindi siya utagon. Hindi siya. Ay ay. Pinasukan. Ay ay. Dihan. Unsa may pangalan ni mong furniture be? Pare, cooperative. Cooperative. Ang sa surup. Ang Asa sa do? niya. Asa do paspasa pud mo mudag litok ay. Muram kag DJ. Oo. Nag-overrate ni. Sige hinahinaya lang unsa pangalan sa mong furniture? Juan. Multi-purpose. Ha? Multi-purpose. Amsa, multi-purpose. Amsa multipurpose. Oo. Sige. Musuroy mo diyan ni Dodong Juanes sa suroyan ka na mo diha pero nami gasa po nimo nga gamay. Dili ni bug Ako rin ko sa. ganahan kay ko nimo na dong da niya. Dadan ti ka gatahata diha. Basta. Dali siya ko kasawa. Ay ay. Ako ning dadon sa Inday Tani. Ngita ko kasawa. Ha? Oo. Ngita ko kasawa. O, kasawa ay. Pangitaan ka dong. Pangitaan ka rin ni kuan ni Dodong Junel. Lalo ko na. Tingko na. Sige. Basta maabot ko diha sa inyo og kalit lagi save ko na imong number lagi bahala ka bata ka. Ari. Karang sa Kabitolan City Alit. Sige. Sige dong. Salamat kay dong ha. Ay. Ako sige to. Okay. Na. Kitsa man na. Sami ba? Sami. Kabalis. Grade ko na taga pisa garo ng minaw. Pang-grade ko tanan niya. Ay sige. Okay. Kampilanan. Si kuan Dodong Nunez. Grade sa ko. Grade sa. Sige dong. Salamat kay dong ha. Salamat lang. Salamat kayo. Salamat daan sa lingkuranan. Sige dong. Bye-bye dong. Kadang imo lingkuranan dong, di jud ko na kalimtan dong, dadon jud ko na diri sa estasyon dong. Aron may lisa na po ning lingkuranan akong gidoble-doble na ko eh. Akong tubag, March 13, 1957, buot po na. DJ dili ko anang kulapo bahalina lang ako. Ako wala ko anang duha, dili ko anang kulapo bugo nang bahina. Ikaw ako Kamao man siya ko yung nani. Ni kaldero gahay ni kuli na koran. May 9, 1984, gikan ni Inday Maribel Heraldez may pagpaminaw ni mo na Bernard Viking Tora, Uncle! Uncle, love you, Uncle. Love you, topo, di mo na pamangkin. Ay, naminaw na to si Juan, eh. Naminaw na to si Dodong Nilyas, o ingo si Dodong Nilyas, manong tikong. Mayong pagpaminaw ni mo diha, I-great meet anandre, eh. Si Dodong nani naminaw sa o sani sa tuang nagpaluyo sa itong programa kinintig mo Bisaya. Salamat ni mo diha Dodong Nilyas og ninyo ni Dodong Sky Balyes o ni ako po din pasalamatan si Inday Edith Killer. Salamat kanimo Inday Edith Killer. Ingon din sila wa man ka nagpaybaw nga nabalik na ka sa Shine Radio. Nagtagbaw ko glisyo wa man ko kadungog nimo. Sa pagdungog wa man ko nagyaw-yaw. Sige, salamat ni mo diha Inday Edith Killer. Day Edith Killer diha sa ABC
purified drinking water o nya nana ni mutang diya sa may asa man nadapita daan lungsod. Daan lungsod na anang may eskina diya. Liko ka diya sa wala. Simang kaila imang, liko kaila iko. ABC purified drinking water na. Kami araban na ilang tubig kay mura jud ka nang gikan sa kuan ba? Mura jud ka nang gikan sa Sandayong. O nya, limpyo kayo, tinaw pa jud kayo. O nya, sigurado matambalan jud imong kauhaw. Okay kayo. O kung ganahan mo inom, iniguman ninyo kaon, hadagan mo dito ila ka inday edit killer kaya hatagan mo tubig libre. Iniguman ninyo panihapon, pamahaw, paniuddo, aladagan mo dito kay librehon mo tubig ni inday edit killer. Salamat ni mo diha day edit. Alas 3:57 na. Sige, mudawat ko sa ka cooler, be. Napa ko'y 3 minutos. Be, sige, mudawat ko sa ka cooler. Napa ko'y 3 minutos. Tawagi ko sa 0905-697-4491. Tawagi din ko hala pagdali. 0905-697-4491. Kaya kung di na mo mutawag mo, uli na ko. Manong tikong i-great me tanan dre sa Magdugo, Toledo City. Si Nilo ne. May pagpaminaw ni mo diha dodong Nilo. Asa man dapat sa Magdugo inyo dong Nilo? Wala ra ba kog Magdugo dong des may samang no. Amo tong hatagan tong atong kaigsunan nga tabang katong kuan ba katong pungkol. Naminaw pud siya karon. Ay kabala ka dong kay basin unya gahinan ka na mo diha dong ha. Wala mi diha sa Magdugo dong. Akong tubag kay Pebrero 29, 1974. Ilayo manigmayo eh. Salamat ni Dodong Dines Nilias. Naminaw si Dodong Dines Nilias diya sa Saudi Arabia. Salamat Dodong Dines. Sige, atong oras alas 3:58 na. O niya atangi mi diha sa may barangay Magdugo kay nami ihatag diha. O nami anhaon sa barangay Magdugo ha. Nami hatagan o kining bugas o kining paningkamutan na do makahatag tag kanang kwarta eh. Paningkamutan na to kay pananglitan bugas lang do ihatag o sa may sudan. Pero mas bintaha man gyud ni unahon na tong bugas kay ang atong mga kaigsunan kamao man ang diskarte kung unsay sudan. Pwede man na magsudan og bulad usa ka buok ibitay lang unya simot-simoton. Usa ka tuig. Pwede pa na hantod sa usa ka tuig. Sige, alas 3:59 na. Wala ko'y igong oras. Unya mosunod na ang programa nga katong sa tawag ato Bisrak Nakan. Nindot ni kay puros Bisaya. I-play niya itong akong request do nga mo. Request ko ni mo daan Dodong Johannes. I-play itong akong request nga ikaw ra. Ikaw ra niya nagkantaan na kay Akura. Si Kuan, si Dodong GR Sabok. Katong parehas og naon ako. Sige, alas 4 na sa kapunon. Kung na oras na manamilit, oras na po nga mo bye-bye kay manghipos pa ko sa mga kabaw. O niya manglawag pa ko sa kubang nga baboy. Mangumpay pa ko sa mga kanding ug baka. Salamat ninyong tanan. Sa itong mga suking tigpaminaw. Hangtod na pod Lunes. Okay, sabado man ugma de. Lunes sa samang oras o sa samang istasyon. 99.7 FM Shine Radio Toledo. O niya alas 3 santos alas 4 sa hapon. O niya sa gihapon manong tikong inyong kauban. Inyong atras o buhok, abante og agtang ng wanay ilong 13 kabukbuk. Dagang salamat og may pagpaminaw ni Dodong Janbek ha diha sa kaning unsa na diha nga lechon
Manus chicken, lechon manok. Mayong pagpaminaw ni mo dong ya mohatag kuno tog bugas si Dodong Janbek. Salamat po di mo Dodong Janbek ha. Daga salamat. Bye-bye niyong tanan. Ablo, mama. Chop chop. I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. A sugar and spice. I feel nice. A sugar and spice.